gusto i-vlog. Si Prada Boy. Oh my God. Sa tinon lang, gusto mo akong makuha ang kagurit o Prada na bag. But, this is the opportunity, the chance, you know. Hello, Joseph. Say hi to my subscribers. Pwede bang bumate? Oh, pwede. Pag ko lang good, Bisaya lang. Wapay sweldo akong vlog para magtagalog ka. Okay, what's inside your bag? Hala. Yung gitrade na lang. What's inside your bag? Girage niya. Mga din yung bag. Girage niya tanong. Prada. Wala kayo sunod akong bag. Oh my God. Luka, gunitan. Uy, basig magasgas. Halog kay gunitan. Basig magasgas. Singapore. Okay lang. Ay, regalo tayo ni siyang girlfriend na 89 years na daw sila ni Jessa. How many months? Ano naman? 9 times. Ay, pag lalaki di ay, ang sulod rejud sa bag is wallet lang. So, what's inside your wallet? Actually, dili lang karon ka makita picture ni sa iyong girlfriend. Inilo. Yung cellphone. Naapot. Ma-card siya. Wala siyang cash. Ay, meron. 700. Ipanglibre niya ni sa mga. Thank you, sir. Pero dili lang sa daw. Kita po na ba ako? Free life daw. Saan yung free life? Singko mo guna pag Pambabae, magandang free life. Pag may kasasang uyo. Ay, na siya free life. Pero wako ka baluasan eh. Gmall. Sa Gmall. 10% na. Parang Mga Chinese. 10% na. Palit na lang. 10% ang discount? Basta ka na time. 7%. PhilHealth. Kailangan din yan. Kuan PhilHealth. Kay payat kaysa sa una. Focus daw na. Dili, murag attorney na siya. Dili na ano, picture. So, pag lalaki, ang radio, nana may idea mga lalaki nga kung na subscribers, ano, dili kayo siya bagay sa inyong mga pero kayo natag mga wala kay choice, ibitay din siya from Malaysia. Trip ni Sangsang og ni Jandy. Pero ang ilang trip ni Sangsang og Jandy makita na ninyo sa ako ang YouTube after 1 month. Gikuan pa rin lagi edit pa. Bisaya pa gani izay na. Kaya ID. Bag. Ang ngani yung wallet niya. Walay sulod kay napuldo. Susik lang sa... Susi na lang. Okay, earphones. What's the drawer na po? Tambang sa kalibangan. Tambang sa kalibangan ni. Importante kay Joseph kay Libang ako lang siya. Nandiri ang mga scandals. Scandals. Isa pa? Sorry ko na isa. Fight siguro mag-vlog. Gani, huwag kayo. Nay, siya yung mga sinsilyo. Kay, kuan man isa, sakay siya jeep. Sa niya gamito niyang car kay walay gas. So, jeep na lang siya. Walay maintenance. Mahal kay maintenance sa car. So, yung anaon siya pag kuan ka, ngani mong bag, ano mo pagbag. Pose. Nice, no? Prada. Morning, Prada. Siya ang pinakamahal. Kaya ka na magbabangod ka, mga naka sa driver. Prada lang. Prada lang. Na-joker din na-joker din sa mga ano. So, ingana ay, pag lalaki, jud, ang naggunit sa bag, wallet lang sila. Pero pag bayot, ang tanaw na sulod sa Bayot. pagbayot. Thank you, Sid. Say thank you, Thank you. Pinabati ko pala yung mga kakilala ko dun sa bukid namin. Mga Bisaya. Thank you. Bisaya. Bye. Bye. Tigulang wala sila.